Nga niabot sa 276.1 mm sulod sa 24 oras. Ug posibleng masusama ang masinating gidaghanon sa uwan sa Subo ning bagyong Timo sa gidaghanon sa bagyong Luping kay base sa weather advisory sa pag-asa ug Mga silingan! nalakip ang lalawigan sa Magpantay Subo. pa mo! Red rainfall warning nagpasabot. Ngano sila pa mananawala? Inday, dili gyud nato malikayan ang ubang panghitabo. Sakit kayo. Dili na ko makaya. Tinuod, pero wala ka naginusara, Inday. Dalon ka namo sa usa ka dapit na malipay ka. Inday, ayaw nagkagool, paminawa kining awit. Sa Madridejos nga baryo, mawala ang kasakit. Alikuyog ta sabay sa pahiyom ug kalipay, kidinhi ang kasing-kasing mo pagaan ug molipay. Tara, Madridejos suroyunta. Sa gusa, panginhas sa dagat matagbuntag makita. Sa alangasil, pagpamasul ang panginabuhi sa katawhan ngalig-on ug kusog. Sa anongan, pagpanakayan sa balod makita sa kadagatan. Sa poblasyon, sentro sa pagtuo ug pag-ampo sa katawhan. Sa tabuan, tabuan nga abli para sa tanan. Sa kalkalan, mga mag-uuma kugihan sa umahan. Sa sangi ug balhaan, hudyaka ug katawa ang madunggan. 8 ka sityo naghiusa sa Madridejos ngaging harian. Sa dagat mangingisda, ang maisog ukuskan. Sa mag-uuma nga kugihan sa umahan. Ang panday maghulma sa puthaw ug kahoy nga walay kapoy. Maabi-abihon nga katawhan, pahiyom ihatag dayon. Andam mo Tabang sa silingan ug higala sa tanan nga kahimtang. Kay sa Madridejos ang kalipay walay sama. Baryong puno sa gugma ug panahiusa. Hala kanindot diri sa Madridejos. Kasadya sa kalipay gisayaw. Sadyaw. Kila sa mga lumad ug giwanon. Sa tuburan mga katawhan na buhong. Tagbaw sa uhaw, daw sapnay sa inahan sa Dios. Diha nahimugso ang garbo, tanga Madridejos. Takos nga magsadya ug manayaw, kita maghiusa sa diyaw. Sa diyaw, magsadya ug manayaw. Sa diyaw, pakidait ipatibabaw. Kasing-kasing mapasalamaton, mapasigarbohon, madasigon, tanan magakatigon.
ginabangon sa isig kaingon. Pagmaya, paglipay, higpit nga kahiusahan bililhon. Takos nga magsadya og manayaw, kita magiusa sa diyaw. Sadyaw, magsadya og manayaw. Sadyaw, pakigdait ipatibabaw. Kasing-kasing mapasalamaton, mapasigarbohon, madasigon. Tanan magakatigong aron sa ulogon. Sadyaw, kuiwanon. Amahan sa among pagto, o San Jose nga mamumumo. Puligi ang among pangalya, aron mahuptan ang kadaugan. Uswag